Mga empleyado sa Mandawi City gipaubos sa drug test kaginihang buntag subay sa tinguha sa syudad alang sa drug-free workplace. Kung may masuta mang positibo, hayan mamiligro kini sa iyang trabaho. Ani ang report. Gisurpresa sa kadagkuan sa Mandawi City Anti-Drug Abuse Council kun kadak ang mga empleyado sa dakbayan. Ang mga personnel sa Office of the Mayor ug sangguniang panglungsod gipaubos sa drug testing. Tagsa-tagsa silang gipangayuan og urine sample aron pagsiguro nga wala kanilay tigamitan o gidiling drogas. Ang kalihukan subay sab sa kasaulugan sa Drug Abuse Prevention Week. And then succeedingly, doon ay mga departments nga ato gyapong i-test. So we will not tell when, it will be random and a surprise. Lakip sa gipaubos sa drug testing ang mga city officials nga misumiter sab og urine sample. Bisan ang vice mayor ug mayor mipailawom sab niini isip ehemplo sa mga empleyado. Matud ni Mayor Jonas Cortez kun dunay mamatud-an nga positibo ipaubos kini sa confirmatory testing. Due process no niya atong kunon kinahanglan tingalig i-verify taga agkuan unya og angay nga i-terminate o grabe na gyud ang iyang drug dependency. I think he has to go. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.